Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Kay galaan aniya ang sumpay sa naginapostang sugilanon. Babay, Papa. Kidaman ka. Sangkit mo kasi nga ni Papa Francine. Marang nagdinuan ang akong damgo kaya nga ni si Papa. Pero sa akong damgo, may kipuhat siya ni Mama Corina. Unsa? Oh, Lola! Hindi ka mata si Lola Tansyang. Lola! Masala, maragyan og tinuon ang akong damgo. Maragyan og tinuon nga ni si Papa Francine sa ato. Ayaw na paghilak, Miles. Damgo lang to. Og ang damgo, dili gid mahitabong tinuod. Kay bunga lang ni sa imong paghikatulog. Kay unsaon, wa ka may laing gisigiha giisgot. Si Papa ni mo Francine raman. Maunang nagdamgo kaniya. Pero unsa man tong imong giingon nga sa imong damgobe nga magibuhat si Papa nimo kang mama nimo Corina. Ha, Miles? Yan siya Benicio. Mahilak ba hinog maayo? Miles, naunsa ka oy, ha? Naunsa ka? Naunsa ka, Maluom ka mahinugilak siya. Yan ako eh. Dili ko gusto, Lola. Dili ko gusto. Ganun di ay. Unsa? Ano siya ba na kibuhat ni Papa ni Mama sa imong damgo? Basta. Basta. Diyos ko. Matansang. Daan pa ko. Nga nagmata ka. O nagpamati lang na mo. Nakatuhog na balik ang tuwa. Nga nung naghilak ka. Nakonsensya ko patan siyang. Gikauaw ko ang saga akong nahimo. Corina, Nahibaw kong diligid makapasaylo na ako ang akong mga anak kong si Francine. Kung masayra nila ang akong nahimo. Diligid ko nila mapasaylo, matan siyang. dinaya ka ng tingog mo. Katingalig may matapagpalik ang tuwa. Maluhoy ka, matan siyang. Tabangi ko. Ayaw kong pasagti ba? Maluhoy ka na ako. Ay, Ginoo. Oh, ipagawas na, Sir Franz. Ayun na gilo. Naibaw mi si Jake, Sir Franz. Kung unsa karon ang imong gipati. Apan hinaot nga dili ka unta magpada sa imong kasuko. Kaya after all, kung simba ko, ipalayo lang unta. Kung magpada ka sa imong gipati, dili ka ikaw lang ang mag-antos. Labaw na gid mismo ang imong mga anak. Maudit, Sir. Mahal kayo na ako ang akong pamilya, Miss Rian. Jake. Mga ganun nga bisan sakit nga malayo nila. Kadili na ko sila mahangop ug magako sa mga panahon nga bation ko kamingaw nila. Giantos na ko kinitanan para lang nila. Nga mahatag
nga mahatag na ko nila kutob sa kumay mo ang tanan nilang gikinahanglan para sa kaugmaon sa kong pamilya o sa among duha ka anak ni Corina, ni Dudut ug Miles. Apan unsay gipugti sa kong asawa nga rin ako. Gikuba niya ang among pamilya. Gikuba niya ang tanan kong damgo para nila. Nakiglambigit siya sa animal o traidor na kong higala. Ug dili na ko sila mapasaylo nilang ilang gibuhat ako. Dili! Ako nagsilos? Ngano gud nga magsilos ko? Dili ba? Naa ka diha nga sura kong higala nga maka-monitor sa akong pamilya. Nga makasulti dayon nako anytime kung may dili maayong hitabo diha. Dili ba, Greg? Ug mo na akong pasalamatan gyud nimo og dako sa imong pagkamatuod nga higala. Shit. Huwag mawas kung naunang gisulti ni Francine sa mong panagsulti sa cellphone. Ug sa iyang kipanulti, ingon sa kipati kung iya kong gisudyan. Bisag kiunsa ko sa pagsabot. Murag yun nasayod na siya sa tanan. Tali ka na mo ni Corina. Apan nagpagkaroon ingnon lang nga wa mahibaw. Unya ko nasayod na siya. Ako na si Corina. Ug di na yun niya kini mabawi pagkikan ako. Magkamatay o magkamatay man mi ni Francine. Dok, magulgay. Minom na po lagi ikaw. Marika, Piot. Tubanigos pag-inom. Salaan? Marika! Kuhaan daw, kining... Dili na ko mo inom ako. Ikaw lang ba? Kanang naong mo. Di na mo inom? Nga hangol ka man kaya sa kung tanaw sa tanan pang hangol. Yaro na sa kadugay. Pusalan man ako, Chip. Naong bini mo, Piot. Lingkod! Lingkod! Dili dugay. Sa dili! Kini makagbino nga stateside daw. Dili ko dugay. Dili ko mabaliban ni mo ani daw. Gago! Lingkod! Thank you. Uy, wala may baso. Magkakuha sa kong baso daw. Ugusaw mo ni mong baso. Tungabag diretso ka ng butillas bino. Pustilat. Dili ka na masunog ang katugba-baan ni daw. Ayaw na paggamit og baso. Pagpili anang mga bino ug tungaba kun hain may anang gusto nimo. Salan ni mo, dog. Patay ni dog. Dili ka masunog ang atong tinae ni dog. Uy! Ngano mo lang masunog ng tinai mo? Way muhang to nato dinis kalibutan na Piot. Bisa kung saan pa nimog amping aron di ka masakit. Mamatay rigapon ka. Di ba? Maong inom dia. Tungaba ng botilya sa pinakaisog nga bino dia. Ano man ka daw? Sana man problema mo doon. Ayaw lang itaon po ko abong. Uy! Mangutana ka na kung ngano ko. Nga naunsa ko. Ug kung saya akong problema. Walang nagkamalay na si Francine nga Piot sa mong relasyon ni Corina. Salan ka daw? Human! Mao pa daw? Tinuod ka daw? Ug gusto kong himuon ko ikawng saksi, Apiot. Kaya nasayod kamangyod sa tanan tali na mo ni Corina. Makigkamatay ko ni Francine. Kung mubalik siya din hiug kuhaon niya sa Corina, gikan ako. Makigkamatay di ko niya, Apiot! Salan ka daw? Miss Rian, digid maayo nga atong biyaan si Franz. Kay nakita mo to nato nga namati siya sa itong mga tambag niya. Pero murag, wali makatuhop niya. O ka na tungkol sa iyang tinubagan o sinutihan, di ba? Kay ang ako pa nga kung sibak ko, usay masud siya na tingalig. Nagkasabot na kung usay buot ni mo ipasabot, Jake. Puslan man nga ni Artemis, ato siyang tabangan. Dito siya biyaan, kung di masulba na yung problema. Pero, unsa may maayo na itong buhaton, Jake?
Aron ma-convince na to siya nga dili mo himo og mga butang nga makadugang hinuon sa problema. Naglipog ko. Usay maayo na tong buhaton. Pasaylo ako, Sir Franz, kung gitugaw ko ikaw din sa imong kwarto. Pero, huwag yung mahimutang si Jake nga nagkunahuna sa among kapalakan nimo tungod nining imong problema. Okay ako, Miss Rian. Okay ako. Ugwa mo'y angin kabalakan ako. Huna-una taon kanunay, Sir Franz. Nga kining tanan, mga pagsuway lang ni nimo. Og tuhuin nga dili ka pasagdan sa Ginoo. Og malagpasan ra ni nimo ang tanan. Napaglangtawan ako. Gawa na kini kasulbaran pa, Miss Rian. Og nga, mauna tingali kini ang mamahimong hinungdan sa akong kamatayon. God! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!